Ingon mga igsuon nga ang epektibo nga pagtudlo makita gayud kung ikaw humorous kana bang naay makapakatawa, makapahimuot diha sa imong pagtudlo. Si Kristo usa ka pa epektibo kayong magtutudlo ug humorous kayo siya. Imagina ang iyang gisulti sa atong ebanghelyo karon. Ikaw daw tao nga mokuhag puling sa uban, apan truso ang naa sa imong mga mata. Naabay tao, i-picture out, usa ka tao nga naay truso sa iyang mata. Gani siya, kung tan-aw nato literal, nga mahitumpawak gayud sa iyang paglakaw. Labi na siguro imposible nga makakuha siya og puling sa uban. Apan kining humor ni Kristo usa ka bug-at kaayo nga pamalandungan sa atong kinabuhi, ilabi na sa atong pamilya. Kay usahay adunay mga instances, ilabi na sa ginikanan nga mobadlong gyud sa ilang anak. Unya usahay ang atong pagsabot ini nga ang pagbadlong naa lamang kitay otoridad sa pagbadlong kung wala gyud tay sayop. Kinsa mang tawo nga walay sayop, kinsa mang ginikanan nga way sayop, kinsa mang magtutudlo nga walay sayop, kinsa mang pari o madre nga walay sayop. Kay kitang tanan adunay sayop, nan wala kitay katungod sa pag-correct sa uban. Wala kitay katungod sa pag-form sa uban. Ing ana kanunay ang framework usahay sa atong pagsabot sa ebanghelyo. Pero remember mga igsuon, diha sa ebanghelyo, wala kita giawhag sa pagkahimong judgmental. Mao kana ang punto diha sa ebanghelyo nga ang atong kinabuhi nining kalibutana wala tagihimo aron mahimong judge, maghuhusga sa uban. Ang atong kinabuhi nining kalibutana aron unta kita mugiya ug magpalambo sa uban. Mao nga diha sa maong pagpalambo, diha sa maong giya, kinahanglan mahimo kitang matinud-anon nga kita usab diha sa atong kinabuhi wala mo saway, wala mo himo og correction aron kita mo judge, kundili aron kita usab mas motubo sa atong pagtan-aw ngadto sa uban. Naidaghay mo ingon nga kana laging maghumili ka pader mga igo man mi mao nang di mi ganahan. Ang akong tubag sa ila, ayaw ka guol nganuman. Ang unang naigo ako. Mo bitawng gisulti nako na una to remind myself nga naakoy dako kayong tahas sa pag-usab, sa pagpaningkamot og lambo sa kong kaugalingon. Ang akong pagsulti niini dili lang para sa uban, kundi mismo para sa akong kaugalingon. Mao mga kaigsunan nga diha siguro nga perspektibo ang atong lantawon labi na sa paghimo o sa pag-amuma sa bukasyon nga gihatag sa Dios kanato. Kanang mga seminarista atong gipada sa seminaryo, dili og atong giform sila, gipadala sa novitiate, ang uban nga gusto manghimong religyoso, dili tungod kay kining ilang pari dito o ilang madre dito, ilang superior dito, ilang formators dito, mga perfect, kundili gipadala nato sila uban sa kaabli sa kasing-kasing sa mga formandi, sa mga seminarista, o sa mga formators
nga diha sa ilang journey sa usag-usa mutubo usab sila. Ug walay kalainan kini pag-abot sa pamilya. The seed of vocation will only grow when we nurture it. And one of the things of nurturing vocation is to go and make the family a venue for formation. Not judgment, but formation. O diha sa formation, diha nato makita nga naagyod ang pagtanaw, no, pagsulti sa unsay kinahanglan usbon o kinahanglan palambuon, o diha sa maong formation, diha moturok ang bukasyon. Ang atong pamilya ba usa ka seedbed of vocation nga makita nga naa ang tinuod nga formation. Formation dili lamang sa mga anak, formation sa ginikanan. Kay walay ginikanan nga perfect modala sa ilang anak. Walay eskwelahan nga nag-train kanimo o kana mga ginikanan nga mahimo kang maayong ginikanan, di ba? Kita ang mga ginikanan, nikat-on sa ilang pagkaginikanan, gikan sa ilang kasinatian, o ang kasinatian dili perpekto, apan dili kini siya usa-usab karason nga ang ginikanan dili na lang mubadlong, dili na lang mutan-aw sa kinabuhi siyang anak, kundili uban sa iyang mga anak ang ginikanan mulawig, mo journey, mo panaw kanila isip usa ka gamayng sinudo diin ang matagusa magtambayayong alang sa kalambuan. Nan, kini mga kaigsunan ang atong konteksto. Ug wala gyud tinuod nga formation kung wala ng reconciliation. Formation is always having the essence of reconciliation. Pasabot nga na ang panag-uli na may bangi kay wala nakita sa amahan nga naaday truso sa iyang mata, unya nasakitan ang anak, apan dili diha kutob ang istorya, kundili ang panag-uli ug pagsinabtanay ug pagpadayon sa pagpanaw diha sa maong pamilya. Busa mga igsuon, nining atong adlaw sa pag-ampo sa bukasyon, dili laning adlaw nga sige tagpangayo nga moturok umudaghan ang pari o madre kay nagkagamay diha sa simbahan. Kundili unta, ang matag pamilya mahimong seedbed of vocation. Diin ang formation nga gihatag sa Ginoo magsugod dinha, mulipang, ug hopefully pinaagi ni ana muturok ang bukasyon nga gipugas sa Ginoo sa matag usa ka bata sa maong pamilya. Manghinaot ug giampo nato kini nga kitang tanan mahigma taunta sa atong tahas nga diin kita gitawag sa pagpanaw sa usag-usa uban sa diwa sa sinudo nga diin kita magtinambayayungay alang sa atong kalambuan ug atong pagpalig-on sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Amen.